buntag kanatong tanan. Karon guys, nako diri guys kay manggili ko bulak guys. Dili ka bulak guys, minang bulak. Liga na to guys. Kay init man kay diri, atong idili ka ng bulak. Mao ni siya tapos nako tong niagi. Kuan ang gipangkuan wala pa na ako nahipot. Karon mo niyang bulak guys. Ako nang pastar diri. Pag-ubot man hiya diri ano. Ako ang pastar. May snakes lang. Pero ang pangalan na orange na ako na siya. Di para wala ibitin ng buka. Tapos diri sa tanong. Then, narapag guys. Diri ta diri. Diri. Nara. Wani mga budlak. Pero dili na po guys. Sa kuha masilingan. Hindi ka. Bingdan lang to diri ka. Sa walang padilig. Bitin ko guys. Kaya, bitin ko very fast. Kasi this video ring. Not, dili ka relax. Karan dito na nga mga guys. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Please watch my video. Dapat ko na sa mga bagay na tips. Thank you.